Pwede ba makipagrelasyon rong mga anong idara? Dili pa. Dili. Pero kung tago, naitago nga relasyon, wala. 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 Kani adto. Wala. Wala. We, sure? Wala. Wala. Nay naninguha. Naa. Mga pila po ka karon. Dua. Kanang duwa wala nimo gi-entertain or murag chat-chat lang sa. Chat-chat lang sa. Ikaw? Ay wala. Pero wa pa kay planong makig-seryoso sa anay sana. Wala pa yan. Unsa istoryaan usually anang mag-chat-chat lang anang mga naninguha nimo. Ikapila ka adlaw mo magstoryaan ay. Unsa dagay istoryaan ana? Mga everyday ko ano ba? Everyday happenings sa imong gibuhat, ni kaon na ba ka? Ana? Oo. Dili ra boring ang kanang situation nga maganana. Depende. Pero paulit-ulit ra ang storya. Boring kayo. Pero giyon sa man yung para ma-continue ang conversation. Unsay kailangan istoryaanay. Kuan, depende kung ma-joker ang guide. Ay, mas makalingaw kung ang imong katchat komedyante. Oo. Pero kanang duha, komedyante ba naron? Komedyante. Ay, ang joke nimo karon. Kanang mga cringe. Pero slightly funny ra ba siya gamay? Oo. Kabulo ba na silang duwa nga, parag silang duwang nay naninguha nimo, ana? Kabalo. Amingon po ka nga nay naninguha po na akong lain? Oo, may Pero nga. at least wak pa kay gisugutan ng duwa. Wala. Be honest na. Minsan nimo nilang duwa. Sorry, pero dili pa dyan. At least mo gipay-balo, chat-chat lang sa. Ikaw, nakikachat ron? Wala. Pulo, so strict ang parents. Minsan ni mama magpapa. Hi. Ba, kumusta ka?